na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Pero, mubalik ka na ako. Yes, mabalik ko. Salamat, Piolo. Mahal pagkit ko ni mo. Yes, Sarah. Mahal ti ka. Salamat, Piolo. Pero unsa ko na kong pagtuo nga mahal ko ni mo. Kailangan na mo tuo ka. Tungkol kay misulti man ko rin mo sa tinuod. Angay na ba kong mutuo? Pinaagi sa sulti lang, Piolo. Sarah, sipot mo ipasabot. Sarah? Unsa? Wa, Piolo. Pasabot ako. Wa lagi. Sige na, lakaw na. Trabaho na. Hindi ka mangkuol. Bulakaw ko. Gool unta. Pero, masabot lang ko. Kaya may trabaho man ka. Salamat, Sarah. Salamat, ha? Ang igit kong masabot. Kaya kung masuko na pud ko, hingin lang na pud ti ka. O niya, buwag dayon. Sarah, Di na ko gusto makasapag usab ni mo, Piolo. buot mo ipasabot nga Di na gid ko makikbuwag ni mo. Sarah, Dili na ko gusto makapasakit pa ni mong sulti. Dili na, Piolo. salamat, my queen. I love you, my king. I love you, Sarah. Mahal pa kita'y ko ni mo, no? Bisan og, dili masabtan ang akong kinaiya. Yes. Really? Lagi. Happy ni mo. Ikaw ang naghatag na kong kusog. Kadasig. Bisan pa sa akong daghang kasaypanan o pagkuwang ka ni mo. Sarah, Kay damdam kas kanta. saan ka ta? Karaan. Nakadungog ko nga gikanta na pero meaningful lagi ang wordings. Saan ka ta? Sa title. The wonder of you. Oh, the wonder of you. Basit kay bawo ka ani. Sapay lang na ako. Okay. Sabay ko rin mo. Kay bawo na. Ready? Okay, ready. When no one else, When no one else Can can understand understand me. when everything When everything I do is wrong, I do is wrong. you, You give me hope and consolation. You give me strength to carry on. And you're And you're always always there to to lend a hand. And in everything I do, that's the That's the wonder the wonder wonder of of you. you. Nanong ka? Nanong ka, uy? Mahay lang ko. Ano ang mahay man ka? Magmahayon ta ko ni Lord. Pero, iyo tingali nagsilot na ako. Silutan ka ni Lord? Silutan ko niya. Nga nagpasakit ko ni mo. Ayaw na. Please. Ayaw. Please lang. Please. Noon sa... Di ko gustong mo hilak. Piolo. Sabot ka. Di ko gustong mo hilak.
gusto ko makalitan nimo na mapahiyom ka. Piolo. And when you smile, the world is brighter. You touch my hand, and I'm a king. You've kissed for me. It's a word of fortune. Your love for me is everything. I'll guess I'll never know the reason why you love me as you do. That's the wonder. The wonder of you. Thank you, Piolo. Biani. Thank you. Maunon ako ang imong kugma, Piolo. Baunon. Kung kuhaon ako ni Lord, maunon ako ang imong kugma. Sa... Para sa dilang dasan ka. Ano lagi pag-ilap? Lingaw-lingaw ta, ha? Lingaw ta. Maglingaw ta, okay? Maglingaw. Oh, doon ako i-play sa YouTube, ha? Unsa man. Oh. Kena. Kena ba ka na nila? So, Nalingaw ko. Pero, uy, nga naman ka. okay. Anong pinag-text na ako? Anong sa? So, kaya akong amigo na. Konsyal na. Sumanda ko. Ang dawi. Konsyal kay Little Mar. Pero, Pero unsa, ibawi na siya ni Lord. mao ba? Pansad ba ako ano nila? Sa lang duha ni Goliath. Pariti. Pulang ko pariti. Pinaton si Mayong dayo na iyong karap. Di ka na makalimtan. Di na may makakita pa laing gili nila. Ayaw paghinak. Sarah, Dili ko gustong malila ka. Sarah. Ako na sa silang kipidjuhan. Ako kuning ipanala ni Buloy. Pag kanindo at ilang tanawan, murag walay sakit si Daysara, why? Oy, messenger ay. Sa kani. Gikan gyapon ng Lucy. Yo pinako. Oh, wala. Sila si May Piolo Sara. Nanaw YouTube. Lipayon ka sila. Nayapak na. Di na kitingali mo ulis May Piolo. Tinuod kang pinagnas-risa taon. Kung mga Bida, kuha may burganan may Piloy. Batong ka kasing-kasing. Apimos lanon ka. Wat ni mo na ang time tapisa. Sino yung maam ni mo? Nga, kalimtan ni mo sa singpit. Kaaway, di ka may Pilo. Di akong bilib ni mo. Dili na. Kalaban to. Oy, Ay, sadya lagi na. aha, Sa Juan. salidaha. Aha, Patanaw ako Buloy, bi. patay. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!